Nashock lang ko sa gisan ni Cairo kaganyang buntag lang niya na check sa iyang gallery sa iyang phone nga naay video nga nakuha niya diari sa muang balay kani nga portahan nga na siya nakit-an something weird or something wrong sa video. Hello guys, maayong gabi sa tanan. Maoday ni nga balay o maoday ni siya nga portahan ang naa sa video nga inyong nakit-an. Last August 23, diri man gud mi nga tulog with Cairo ug sa ko ang mga friends. Dayon, na-shock lang ko sa gisan ni Cairo kaganyang buntag lang niya na check sa iyang gallery sa iyang phone nga naay video nga nakuha niya diari sa muang balay kani nga portahan nga na siya nakit-an something weird or something wrong sa video. Na-shock po siya. Undecided ako po, na-shock po ko sa akong nakita kay murag naa gyud siya image or tao gyud sa video guys. Siyempre, mahaglok pod ko or shocking lang gyud siya. And beside, dili po siya katuuhan. Basta guys, kamo na judge kung tinuod ba siya or edit ba or effects lang siya sa phone. Basta guys, makita mo man yun siya nga portahan guys. Mauni ang balay guys. Dayon, ang likod ani niya guys is kanipaan. Kanipaan ang likod ani niya guys. So something weird po siya guys. Kay likod niya is kanipaan. Kanipaan siya guys. Siyempre guys, maglok jud ko kay tungod ako rin isa matulog diri guys kani nga balay diri sa sala. Dayon sa kung nakita sa video nga gisin ni Cairo, siyempre mabalaka jud ko na something maglok ay na siya. That's all guys and God bless.